magkasama atong makauban sa pikas linya ang usa ka guidance counselor og dili na niya first time no dinhi sa atong programa maayong buntag Pastora Jean Tan. Good morning, Ma'am Abby. Maayong buntag sa tanan, mga kasama. Alright. Pastora, unang pangutana nako no. Alang nimo kini, nganong mahinungdanon man sa usa ka batan-on ang mag-eskwela ug unsa pod ka importante ang papel sa ginikanan alang sa pag-awhag sa ilang anak nga mo eskwela? Okay, Ma'am Abby. First thing first, ang pinaka-importante jud nga kailangan mo eskwela, investment mo gud nato na. Ato nga dili gud masawat na. Ato na siyang madala-dala hangtod matigulang sa mapamana pag siya. Yes. Ya mahimong kaayo sa parents na mo support sila nga naman. Kung wala ang ilang support financially, emotionally, spiritually, maluyag gud ang mga bata. Yes. Maon unsafe din na Ma'am Abby between the parents and sa bata. Yes po. Oo. Ikaduhang pangutanan ako, Pastora, no? Adunay uban magud nagaingon nga. Duna man gani uban nahimong successful apan wala man gani kini nakahuman og eskwela. Mao nang ubang mga individual no nga dili na lang sila mo eskwela kay siguro sa ilang hunahuna pwede man di ay. So unsa man ang imuhang maingon po niini? Tapos na po sila Ma'am Abby no? Yes. Nakita magiging na ang may mga successful, mga businessman. Pero yes. Ma'am Abby, nag-invest mo gud sila og kapugihan. Kinod na kapugihan, Ma'am Abby, dili tanan na ang ani. Yes. Kung nakapot man na sila ana, nga wala sila nag-eskwela, there are some circumstances na ilang gi-undergo na iwasan. That the parents is willing, but ang bata, dili nila kaya ma-sustain. Yes. Mauna bata siya ang mga mot para mag-gain to iyang success. Pero when it comes Ma'am Abby nga moingon tag dili sila mo eskwela, bisig ayo na sa atong part na i-defend kasi even man gani ako nga tigulang nako, yes, nagwala kan ko until karon just to gain wisdom, knowledge, and understanding. Because investment na to na and then makapanghambog ko sa atong mga anak Ma'am Abby na akong mama gani nakahuman din sila, why not? Nabiod ko mo pursue. So, nahiragid sa kayo kung ang both parties, tama na, adi nga successful, pero dinigid siya inyong rason, Ma'am Abby, nga dinigid ka maswala. Yes. Okay. Kini, it's a must. It's a must. Exactly. Okay. Okay, Pastora, kini ikatulong pangutana na ako no. Nakabutang man 'di ba sa Biblia nga Efeso chapter 6 verse 1. Kamo mga anak kinahanglan man nagsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. In English, it's children obey your parents. Kini very familiar kini nga Bible verse. Pero kini man gud atong letter sender, kini murag kini pud yang gikahadlukan ba? Mahadlok siya nga musupak sa iyang amahan. Kaya ang amahan dili gusto nga muskwela siya. Masuko every time na mag-mention na pa gusto gid ko mutungha pero kana usahay man gud aduna sa mga desisyon ang mga ginikanan nga dili gyud makaayo sa ilang anak sama ini. How or where do we draw the line? Siguro Ma'am ang kaasapag-kasaron sa ato kung hadlangan man sa iyang papa. It's a matter lang siguro nga siya ang hakbang sa right na decision. Yes. Ako adli man mali yung decision, wala po siya nag-disobey. Kaya kung una-una ang mga ginikanan, patigulang, padulong na ba? Kaya good pa man siya. Yes. Dito siya ingon nga nag-disobey siya, namingkamot lang po siya nga maka-invest sa iyang self. Exactly. Hindi man po yun tanan nga maingon ang ginikanan, if I give advice, no po good between parents. Yes. Sa mga dili po makaingon ang parents sa sama yun sila. So, ako anak Ma'am Abby na dili ka mo disobey kanang mga maling desisyon nga imo i-decide. Pero kung naman nga desisyon Ma'am Abby nga dili mo sugot ang ginikanan, yes, murag siya siguro ang mahimo og pamaagi na in a nice way approach sa iyang papa. Exactly. And then the education is pwede man gud siya mag-scholar. Pwede po siya ito ginatawag na special program. Yes. But mag-handle sa DCPO nga kada sa ang klase. Yes. So na-assure ginapon nga makatabang sa family. Naabot ang na ginatawag. Kung gusto gud sa mag-eskwela. So, it's a matter of kanang istoryason lang siguro niya tao. And then,
siya po mismo na siya i-participate na contribution sa iyang papa. Yes. Na makikabang siya at the same time, maka-eskwela po siya. Exactly. Oo, kini pastora, unsa man imuhang tambag sa letter sender no, kanang problema. Gumikan dili kini tugutan sa yang amahan nga mag-eskwela. Tagaan ti kagamay nga background pastor sa tong letter sender. So kini siya bata pa lang siya nangandoy na gyud siya nga mo-eskwela. O gusto buot niya makahuman. Karon ang setup sa ilahang pamilya manggod na matay ang inahan, siya ang eldest kumbaga kinamanghuran ay eldest, yes. Tapos ang nahitabo kay ang papa karon nangayo siya tabang pud sa iyang anak nga tabangi ko sa naman sila stall sa palengke, tabangi lang sa ko nga ingon ana para sa imong mga igsuon yung nana niya. Napod ba yung instances, di ba pastora, nga even until now we still have this nga kaning mga ginikanan ginahimo nilang murag collateral damage ang ilang anak nga pag makaskwela ka paskwelahay mo hang mga igsuon ingon ana good pastora. And unfortunately this is a kanang sad culture ba sa tong Philippines, but I'm not saying na it's wrong, but sometimes kini man gud makapugong sa somehow sa pagkabot sa damgo sa usa ka individual. Ilabi na kung abit-bit nila, abaga nila ang bugat nga responsibilidad sa ilang pamilya. Pero kung ikaw pastora ingon atong problema sa letter sender, so karon dili siya sugtan sa iyang papa, kay ingon pa sa iyang papa nga ang ilahang pamilya mismo wala na kahuman pag-eskwela pero buhi daw sila. So unsa imong tambag nga ang papa masuko gyud every time nga mag-mention siya nga gusto siya mo-eskwela. Sabi po ani mo, murag man siguro pag naka-eskwela yang papa Ma'am Abby. Wala. Yes. Kita makabalo na unsay mga go through sa mga ginikanan. So ang ato mga adjust siguro sa iya go siya sa special program. Sa amantay DCPO, pwede siya nagpa-enroll dito. Yes. Siya sa PCR, sa DCPO, which is Saturday lang ang class. Okay. And then, muad po siya sa CAL. Talagang maka-help sa iya Kaya dili ma-appeal ang mga pang-nabuhi nila sa adlaw-adlaw. Yes. So, kung lang yung iya pangayoon sa iyang papa, and then pwede po na siya ma-help, ma-assess, na makakuha din siya until college na scholarship. Yes. So, daghan itong programa nga inana which is available. Even man ako mag-abi, nag-school, mag-hapon ko until now. At the same time, walo man akong anak mo. Walo lang. Para sa mga estudyante po sila. So, nahimuan man ako sa maagi. Yes. So, naaragid na sa atong pag-pursue. So, ako suggest sa iya, kana lang sa iyang i-go through na mga policies, which is the special program under the DCPO, Davao City Police Office, sa MR Human Environmental Sciences. Pa-enroll siya dito. Kung sa iyang grado, sa matter, mag-breakdown pa siya, whatsoever, bawasan siya. Okay. Isang ulit iyang edad. And then, kaning sa AL. Para di, good masuko ang iyang papa. Yes. Tapos, ipakita good po niya nga, maningkamat po siya kay luoy na po siya. Mas luoy sa mag-abi, hindi po siya mag-pursue sa eskwela. Kaya maabot sa tayo na magkapamilya siya, dili po pasihan nga na kay kaalam sa trabaho. Yes. Minsan, mahimo pa na limang passport na mag-self-pity ka sa imong self. Kaya dili ka qualified sa uban nga mga trabaho. Yes. Just because wala kay education. Okay. Wala din akong advice, Ma'am Ashley. Yes po. Alright. Daghan kayong salamat sa imuhang tambag. And as always, for being always available, no? One text away. Daghan kaayong salamat. Si Pastora Jean Tan, atong nakauban sa Pikas Linya. May buntag, Pastora! May buntag. Salamat mga kasama. Salamat, Ma'am Abby. God bless us all. God bless po. Tambag Saturday Edition.